dagang yung mga kaila sa music industry na pro marijuana. Na ganahan jud nga sila na i-make it legal niya. Mo to dagan kay mga nasukot nimo, dagan kay ni accuse nimo na suyop ka. Kana unsa man nimo masultihan na? Wala ko'y mahimo nila ba. Di na ko pwede pod nga mo anak ko nga mukuan man ko nga kay kabaw na ka job. Kung close friends yun na to nga kaila yun ako nga nagkuyo jud tag sa una nga magtambay, inom, kabaw gyud na sa tinuod. Nganong ako man masakitan ko ana nga di man tinuod. Mo na akong lately na-realize gud nga di jud na to ma-please tanan tao gyud niya. Part jud na siya sa atuang kita na murag kung magsaka ta. Murag na jud tao, ganang tao ba nga murag mo accuse mo ba nga ay nana man ka pero naka-learn ko lately nga akong buhaton badayon lang ko. Kay if magpa-affect ko ana gud mura kog ma-pull down ba. So ang positivity may mo negativity. Nya mura kog ma-clouded sa akong mga ipangbuhat nga choices nga unsa man kay nalain sila ako sila please. Naka-realize ko di mo sa pwede na ko usad nga ako sila please kay no matter how hard I try to please those people ilang utok ba di mo na control powerless man ko ana